Ah, wala gitu siya. Ay, dagan? Ay, gagmay kayo. So, at least na, di ba? Daghan eh. Asus. Kari, Daghan. Ay. agad gumaya lang siya. Kira? Di ko yan, kung di ko rin pikas ng dagko. Ada gurut eh. Ang. Ganahan ka na jubanig ka ng kuwan. Tunuan. Tanan ka na niyag batong og Bato ka na, wag ka na. Albasa. Albasa, oh. Pariha, hindi ko na lang sa kanila. na di daghan day dire bay ay. Signal ko Kini kuha sa usa ka buok ni. Basta-basta daghan din siya. tingnan tiga basta na dili ka na. Kanang naasad ba? Klaro kayo. Basta sagbira. Basta maabot ng sagot. Ano, bahalag mga tagak na uban. Awa, parang okay na. Okay na. Padi magsangal-sangal ba? Mingamingaw na siya. Ito na eh. At least naagi kayo. Paang ko ba na? Basta mabuti dito. Nah, mga pila ka po. Mas daghan gitu ito pikas. Aha. Ano na, hindi na kumakan siya. Oo eh. Bungkag na ito. Ako di ko piyansa na yung parang hubog. Ambot katambok baka dito. Aw ikaw tinag-ingon ako nung basta takdol awon sa to. Parang malibon. Basta naibuan Ay, daot. daot siya. Kuha na sana sa mga sa ato awakan mo sa mga kanaan. Kapag maluto na. Try ko na.